Sa mga balita, gisuspenso na sa Mandaue City Hall ang tanang application sa Metro Cebu Water District kung MCWD alang sa pagtrabaho sa mga kadalanan sa dakbayan. Narot kini sa disgrasyang itabo ni atong miaging gabi. Libaong parte sa daan din usang namatay. Ang report ni Nico Serino. Lunes sa gabi inahitabo ang disgrasya sa Highway Basak, Mandaue. Ang nagmanehog motorsiklo nga si Richard Silaw na lamba human maigo ang ligid sa iyang motor sa lungag sa daan nga gitrabaho sa MCWD. Giingong wa makabantay niini ang rider kinsa namatay gyud sa ospital. Matod sa MCWD, leak repair sa ilang linya ang gihimo nilang excavation sa maong dapit. Gumikan sa aksidente, gipasuspenso una sa City Hall ang tanang aplikasyon og permits sa susamang trabaho sa MCWD. Ilang ibang bangagan atong ilang i-restore before ta mohatag og laing permit. Karon gipa-inventory nato taron sa ato ang city engineer ang tanang mga lugar o karsada nga gipangbangagan. Giangkon sa water utility ang nahitabo apan giingong pahumanay na unta ang ilang gitrabaho ug asfaltuo na unta pagbalik. Magabii ang pagtrabaho sa ilang personnel sa dapit aron dili maapektuhan ang trapiko. We are willing to cooperate no sa tanan nga order sa LGU. We understand the concern of the LGU after the incident, pero on our own, ato na pong giatiman ang atong mga existing nga mga excavations. We making sure nga matabunan tanan. Nakig-alayo na sab ang MCWD sa pamilya sa namatay. Katabang og locate pod sa usa ka relative. Unya mo to nakakuha ta og telephone number unya na locate yun nato. Asa siya na dala ang victim, so we were able to talk to his family. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.